dautan o pamaagi. Lulun lang sila pagkaot sa isig katao. Ayaw pakiguban kay tao mahimong sa Manila. Ayaw kasinahi ang tao dautan o una-una. Ayaw kasina sa mga tao dautan o pamaagi. Lulun lang sila pagkaot sa isip katao. Ayaw pakiguban kay tao mahimong sa Manila. Ayaw kasinahi ang tao dautan o una-una. Dili ta masina sa mga makasasala, patukan ta ang atong Diyos na buhay. Dili ta masina sa mga makasasala, aron mudan ang atong kaugmaon. Ang kasina, naasap ang kasamo, inahiya ginugtan pag-ayo sa atong Diyos. Ang kasina, naasap ang kasamo, inahiya ginugtan pag-ayo sa atong Diyos. Ayaw kasina sa mga tao dautan o pamaagi. Tambagan ni pastor, bugot-bugot, yamid-yamid, libak dayon. Nagwali si pastor, nagbagot-gut, nagbagulbol sa lingkuranan. Misudlot ang mata, gilatigo daw siya kuno ni pastor. Tungod sa iyang kasina, nagbula-bula nga maayo pang muwali siya ni pastor. Ang iyang kinabuhi nasobraan in taon sa pagkaburot-burot. Tambag ni Pastor Dodong Molina, gamusa ang kasina, ilabay ang kasina, sunuga ang kasina, isuon sa Ginoo. Dili ta masina sa mga makasasala, kahatukan ta ang aming Diyos na buhay. Dili ta masina sa mga makasasala, aron mudan ang atong kaugmaon. Ang kasina, nasa ang kasamo, nagyangan ginugtan pag-ayo sa atong dili ta masina sa mga makasasala, kahatukan ta ang atong Diyos na buhay. Dili ta masina sa mga makasasala, aron mudan ang atong kaugmaon. Ang kasina, nasa ang kasamo, inahiyangan ginugtan pag-ayo sa atong Diyos.